dito. Ikaw mag-unsam ka langit pe. Kanang makabenepisyo. Dito sa langit na din ako magkinalang na kanang na ako ay magpabugnaw dito kanang maliga dito. Sa mga Beer, Di ka kayo ng beer dito. Ha? Langit, may beer. Wala beer dito. Pati ka nung Ipa-invite mo na mo. Mora dia kamo dito ana. Dito hubog ang iyang kauban. Puro taon naman isa siyang kauban kaya dito na yung Kulang taon man nga. Sabi ka dia di ka puro taon dito. Nagduha dito ang tanang. Nung inom may beer, kamu wa mo beer. Tanang kriminal duha dito. Maghilawason. Duha lagi dito. Lawatan. Buno. Pailanis. Ini-control lang siya wa. Kanata na mag-inom-inom lang beer. Asa ka magkontrol ang yawa dito ana. Ay, may mapahuway ka na. Magsumbag kayo mo si yawa dito. Sumbang kayo taon. Ginali man ka, ikaw ninyo ka dito. Ha? Yang imong asawa, ripon sa... Dili na, mang-rape. Asari ka bang rip? Mang-rape yun ka ng ginoo, ba nagsukot, sa kanya sa torsidor. Alaga! Ang mang-rape ka ng ginoo, ka torsidor. Karyas. Basa, ay kay basa. Ako magbasa ka. Ataghatag pag teksto. Atong basawan na. Atong basawan na mga kita. Ikaw yung basa. Atong basawan. Di basahan na to, na Biblia din. Sa Karyas, ano? Ka torsidor. Ay, tagaan na itong versikulo, kita lang mga sahod. May lagay na libre. May laki mas kabuang ba? Ay, may laki mas kabuang. Ano sugo niyo ng rape ka ng ginoo? Kay bagis lagi ko kay bagis literal. Ay, kadi ay. Dana sa din! Okay kay bagis literal langit na ba? Lapaw pa ka. Nagsugod yung ginoo. Dapat tao sa kay bagi arang ayamanan nga anang Karyas, si Dos. Mubasa pa kaya? Unya ra lagi ka basa kaya pa nang kuno. Ano karon ang daw niyo ba? Kahit tikumon ko ang tanang mga nasod sa pakikubat batok sa Jerusalem ug ang syudad pag-aagawon ug ang mga balay pagkatulison ug ang babae pagkaluguson. Tama naman ni siya. Yang bago na siya. Basa ni Ay, Basa min tak na. Basa min tak na. ako basa na. Tak na. Pagkakamala ni Kuba. Basa tak na. Tak na. Ang naitabo karon sa Ayaw na kanay. ayaw ang naitabo sa Wa may utan na ato dito kana diha. sa October 7 ang mga katawan sa Diyos Ay, wa na nga ini ka na sa. gi-atake Kana ang mo mga na basahan babae na diha. gi panglugos gi pamatay gi pangkidnap Di basahan na. Oh. Ani karon ang adlaw Oh. ni uba moabot na Abot na daw Diyan ba. ang imong mga sinakay pagabahino diya sa tigumon po ang tanang mga nasod sa pagpagkubat batok sa Israel. Batok sa Israel. Mani siyang gubat. Dili, basa. Dali. O ang syudad pag-aagawon, o ang mga balay pag-pulison. Pulisan din ginoo. Mama na siya. Dili mo na ginoo Biblia ko na. Propisi na siya. Pambisina sa kay basa may posible. Imuro man nagabuan. O ang mga babae pag-alugoso. Luguso no, may ka na imong ginoo. May atos pagkapit. Na yun. Ang salin sa katawan, dili pagkaputlon. Pagdi kay ng langit at luguson mo dito. Ay alam mo kadto. Unya, si Ubab, Ato mo si Pirno, kay away maligya bato mo ba kayo, shooter? mga nasod, sama kayo mag-away, kahit lang ng Ubab. Ang mga diin, Pagmais. Way ayo inyong langit. Ato na mo si Pirno kay ito man ang bilis na itabo karon sa Israel. ha? No? Dahil sa Sa Israel karon na daghan kayo ang mga hostages dito gipamatay, ang mga babae dito gipanglugos. klaro. Way klaro. Katuman na Diba, dili kay ang nagkakantay Diyos, siya. ang Diyos mo oy mo suguan na lubusan na siya. Lubusan ninyo. Ang sam ng mga Muslim, iyan as Ginoo. Muslim lang pangutanan nimo. Muslim na siya. Muslim. Okay. Wa na. Ayaw ko pagkakaw. Basa maka sa Yeah. silatan. Ikaw tagiya ni pulong gihatag sila. Anong nibasa man dito ni imo? Ay, may bumasa ko. Ay, di ko na Wala ka suguan. Dapat basa ganing ka. Dapat ikaw tagiya salita. Wag ka suguan na ayaw may bumasa na sisugot na. Silaptanon mo ni kayo dito. Wala siya kitsa gisugat. Butana na ko nimo. Kanang gibasa nimo imo ha man ang pulong. Ang Dili. kasulat. Baka kunday ka. Ilaptanon ka. Dako kay kag multa. Dapat basa ni ka ikaw tagiya na salita. Saba ka rin ay. Nayabag. Ilaptanon di kayo. Otro siyang yabag. Otro siyang yabag. Otro siyang yabag. Basa ganin ka dapat muhatag tas tao dapat yan ang salita imo ana. Ato ang kasang Ya dili na imo. Ato basa ng Biblia. Ay. Ya di man na imo. Oy. Imo ani. Ano? Kaya ba
Kadain mo na. Abot lagi. Di ka pwede mo basa. Ganun naman ang magiging mo sa mo. Kaya, Ako may tagiyan eh. Siya may tagiya. Nasaan naman ito? Ako may tagiyan. Di mo na tinuhol ka mo basa. Ako, ikaw siya basa di ka ang kunimuhan eh. atong basahan ang Biblia akon. Dili ko naman. Basta kung siya may tagiya. Basta kung siya may tagiya na. Be. Hulam lang ko, ano be? Hulam lang ko. Kaya di ako'y tagian eh. May maglaro rin. Gutmutong sa dotros. Tarong nila. Ako man eh. Tarong nila. Basa-basa ka. Ang meaning na, luwason ni mo siya. Karon, hatag ka pulong. Punta na. Ikaw ba tong pulong? Dili. Kau pa nun. So pagluwas ni mo anak niya. Panik ko na siya. Panik po ka ni. Basa na rin ka. Bab sa mga katawan. Kini malaban gini. Kau pa nun sila. Dili pa. Basa ganin ka. Ah, di ba? Dapat. Malaban gini. Kaya naman. Ikaw tagiya.